Sunog na miulbo sa Sitio Kagudoy, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, kaganihang kadlawon, miug daw sa 8 ka mga panimay. Matud sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang naasuing mga biktima sa sunog ang labing unang benepisyaryo sa Rental Subsidy Ordinance. Siluan Merundina sa report. Natugaw ang pagkahinanok sa mga mulupyo sa Sitio Kagudoy proper Barangay Basak human kalit nga miulbo ang sunog pasado alauna kaganihang kadlawon. Kay hinimo sa mga mixed materials ang sagad sa mga apektadong panimay, paspas kining gilamoy sa kayo. Ang 66 anyos nga si Anastasia Melindo, igo na lang sa pagbako, human lakip sa nasunog ang year-end cash gift nga nadawat niya og sa iyang bana isip mga senior citizen. Karong Disyembre 25 unta ang iyang adlawng natawhan apan way ni usa sa iyang mga butang ang ilang nasalbar. Among kwarta na apin ko kasulog. Gahin man ko ato pero birthday nga ko, ano lang. Birthday ka nung 25. Gibutyag ni Anastasia nga sa panimay sa iyang igsuong si Sosima nagsugod ang kayo o kasikbit ra kini sa ilang panimay. Ang katul nga natumba paingon sa higdaanan ang gitumbok nilang hinungdan. Pero siya kanang confirm pero amo pang i-validate kung mobile gid kung mutakto ba ang statement sa mga witness o sa katong nahabilin nga ebidensya sa fire scene. Matod ni FO2 Joseph Yongko, fire investigator, nga alauna 59 kaganihang kadlaw nila na dawat ang alarma sa sunog ug hingpit nila kining nakontrolar pagka alas 12:16. Wala hinoy gikatahong naangol atul sa sunog. Sa pagkakaron, sa gym sa Barangay Basak gipahiluna ang mga biktima sa sunog. Apan gipahibaw ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga sila ang labing unang benepisyaryo sa Rental Subsidy Ordinance nga gipalabang sa konseho ni adulang milabayng buwan. Hinuon ang kalipikado lang mao ang mga house owners nga rehistradong butante sa dakbayan. Ubos sa naasoing ordinansa, makadawat sila og 15,000 pesos nga rental subsidy sulod sa 3 ka buwan. Sa mga apektadong residente, 7 kanila ang nasuta nga mga house owners. So ang proseso na ang barangay may mangita og abangan. Okay, nganong ang barangay kay mintras daa sila sa nag-abang, no? Ang Barangay Disaster Committee naabay mga hinabang nga gipanghatag gihapon. Ug isip abag kanila, samtang ilang gilimpyuhan ang tagsa-tagsa nila ka mga pwesto nga naug daw sa sunog, magdawat usab sila og minimum nga suhulan sulod sa 15 ka adlaw ubos sa Cash for Work program. Ang nagatiman sa bedridden nga biktima sa sunog, makadawat usab og susamang suhulan ubos sa Cash for Care program. Gawas ni ini, ipaubos usab sila sa 2 ka adlaw nga training sa mga angayang buhaton kung adunay emerhensiya o kalamidad ug makadawat usab sila og cash for training. Kay mao man na ang tumong sa kanang gitawag nga disaster resilient, no? Hatagan dibo og kahigayunan ang mga biktima sa katalagman nga dali sila makabalik. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.